48 anyos nga babaeng caretaker og kalubihan sa Talisayan, Misamis Oriental ang napalgang patay sa kasagbutan. Ang biktima gituhuang gipatay rason nga nagpadayon ng investigasyon sa mong panghitabo. Ano yung report? Patay na diyang nakaplagan ang biktimang si Jody Manticahon, 48 anyos, sa kasagbutan nga bahin sa Purok 2, Barangay Magcarila, Talisayan, Misamis Oriental, pasado alas 7:30 sa gabi. Sumala sa kapulisan nga Biyernes sa buntag, may lakaw ang biktima aron bantayan ang kalubihan sa lugar tungod sa sagunson kuno nga pagpangawat sa mga lubi. Apan nakurat ang banay sanglit gabi na, apan wala pa kini nakauli, rason nga gipangita. Sa inisyal nga pagsusi sa patayng lawas sa biktima, walay nakita nga mga samad. So far ang Talisayan MPS karon kana ang kamulo pagit sila og investigate kung unsa ang ilahang unsa bagyod ang kaning rason sa pagpatay, no? But then so far nag-request daw sila og for autopsy pero nag-agad pa sad sila sa mga tagtungod. Daghang anggulo ang ginasubay sa kapulisan sa posibleng pagkamatay sa biktima. Usa na niini ang mga giingong kawatan sa mong kalubihan tungod sa hitabo. Nagtanyag na sabkaron og reward ang Talisayan LGU para sa mga makatudlo sa mga posibleng mihimo sa krimen. Panawagan ako no sa mga katauhan sa municipality of Talisayan, no, ilabi na gyud katong barangay nga dito gid nakita ang patayng lawas, no, nga unta kung aduna sila mga nakita or kung kinsa man tong nakakita sa panghitabo, pwede sila nga moduol sa Talisayan MPS, no, aron nga masulbad og dali ang kaso. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao